higala diri sa Barangay Kugon sa siyudad sa Tacloban. Sani ka warehouse, no, ang nasunog din sa may Barangay Kugon sa siyudad sa Tagbilaran, sa may dan kalseta, mga higala din sa atong siyudad sa Tagbilaran. Unahan ni gamay sa St. Jude Hospital, no, kung asa nagpadayon karon ang sunog aning maong budiga, no. Ato bang istuta karon og unsay hinungdan sa maong sunog nga higala sa siyudad sa Tagbilaran. Wa kay mahimo, uta na akong biro. Uta mo to, uta na akong biro, Muhammad. Ayo mane, ikaw po sir. Ma'am, susu ha. Uta mo to ma'am. Biro ko ma'am. Ma'am, ma'am. Ano man? Sa compound ni, sa compound, Blanco ni Blanco. Blanco compound. Leopoldo. Ha? Leopoldo Blanco. Leopoldo Rice mill ba? po Galingan. Okay sir, Leopoldo Blanco, Galingan, no. Rice mill, mga higala, ang initial atong nahibawan ang nasunog karong mga orasa. So apata masayod og unsa hinungdan ani. Ato nakita na usa ka kinan multicab na-appeal po ni og kasunog karon. Wala tay mga fire truck dere sa kapumiruan, no. So natakaroon dire mga higala sa Calceta Street sa Barangay Kugon ning siyudad sa Tagbilaran. Ibabaw gamay sa St. Jude Hospital ang area kung asan nasunog. Leopoldo Blanco Rice Mill ang ngan aning maong lugar nga nasunog, mga kaisunan. Ito nakita to LPBS Rice Mill, mga higala, ang kining ni ang maong nasunog. O pa mahibaw o kung sa hinungdan aning maong sunog. Parang mga orasa. Napay mga tawa ni bay? ha? Napay mga tawa ni? Ka Inday Blanco kuno gapuyo ana. Inday Blanco, pero gapang siya pa ng rice mill. Wala. Wala. Wai bawi. Sige pa. Wala na nila nagwan.
Ah, pero na mga tao lagi son. Kada compound man lang nila. Compound ni. Dili ka mobile lang dili na. Ana po mga namuyo diha ay. Katong inday kuno ga sekretary ni kapitan sa Kugon. Okay. May baway sa inungdan. Apa? Ha? Ito maninyo. Tama ba? Tama ba? Ha? Isa na. Si ma'am? Si ma'am? Di mo ma'am matingog? Ha? Kanya pa na? So nagkadaghan po ng mga tao dire nga nakiusyoso sa maong sunog aning napita. Daple ni sa kalsada kalseta ni di ba kalseta? Kalseta niyo. Daple ni sa kalsada sa may Calceta Street mga kaigsunan sa Barangay Kugon din sa siyudad sa Tagbilaran. So babaw ni gamay sa St. Jude Hospital ang atong nahimutangan karong mga orasa mga sano mga sana kining maong sunog dinhi sa Barangay Calceta sa may sa Calceta Street sa Barangay Kugon sa Tagbilaran City mga higala. So usa ni ka compound ang nasunog medyo dako ning maong kanhi galingan o humay no kay sa tong nasayra muragwa naman ni ga-operate nga galingan karon gihimo na lang ning mga bodega no kunya doon na po yung mga balay-balay dito sa sulod ni ay doon na yung mga nagpuyo sud sa maong balay mga higala. So sa pagkakaroon inyong makita no nga kasiga pa ning ibabang bahin aning maong establishmento mga higala no?
pag-usap sa atong mga bagong naka-view sa atong live karon, mutang ta diri sa may Calceta Street sa barangay Cogon dinhi sa siyudad sa Tagbilaran. Bukasan itabo ang maong sunog sa Leopoldo Blanco compound kanhi rice mill mga higala. Ang kining ni ang isaktura nga nasunog karong mga orasa nga gasigihan pa og patay ang kayo sa atong mga bombero nga miresponde dinhi sa atong nahimutangan karong mga orasa mga kaigsunan. So ang tibok pwersa ni sa Tagbilaran City Fire Station o Provincial Fire Station ang miresponde apelo sa ang City Disaster o Provincial Disaster. Doon na tayo mga tipo diri sa Tarsier 117 o katong mga ubang mga barangay officials nga mitabang sa pagresponde ani maong sunog karong mga orasa mga higala, no? So kining atong nihimutangan ibaba ni gamay sa St. Jude Hospital. Mga 100 meters away sa kining ni ang St. Jude Hospital, no? Ang atong gikahimutangan awarin ni ko 100 meters nara sa dool na kayo mga 50 meters ni ang distansya sa St. George Hospital mga kaigsunan, no? So inyong makita ang maong sunog nga madayon karong paningkamutan nga mapatay sa atong mga kabumbiruan mga kaigsunan. Bakit ka nagtubig ning fire truck? Ha? Or isa ba? Mura gi undang na no ang pagpasirit tapay ga pasirit. Okay. Ha? Ikaw gawis? Banggaan ko. Ano man? So
Dito ni bay? Ha? Dito ni bay? Kuha ko na yun. Blanco compound. Ha? Blanco compound. Yes, mga kaisunan, like ang UTR. Sunod sa kalseta. Atong ground commander no si Ma'am Marlene Makatangay dia naga mailuna sa Singaw. Ben, the pen, my God, yan mo, Ben. Senyara, tiyan mo, Ben. Shout out sa no Coast Guard sa Paglaw panay ako lang sunog mga pasado alas 4 nagsugot Ah, sa dos pa. karon ako mga kaisunan ko at least mga Ha? Sa? So inyong nakita nga padayon gihapon ang sunog dito napita oh inyong nakita nga kayo-kayo pa ang soda ning maong struktura mahigala nga nasunog karong mga oras. So pa kayo ang kayo sa makita ha. So daghay mga fire truck nga nangabot dere ang uban reserva ni dunay fire truck sa Alturas dunay po fire truck sa Bicchio ang unang respondihan ni ang atong mga responders sa Tagbilaran ug sa province nga Higala karong mga orasan. Inyo pong nakita dere nga nawa ng social distancing. social distancing Ha? tao dire Ma'am Jennifer So gisigihan pa og patay ning parte nga gagasigi pa og kayo. No? Hangtod karong mga orasa. Ha? Poldo Blanco. Poldo Blanco. Na matay na ning kayo sa ubang bahin aning maong nasunog nga struktura mga higala na may gamay na lang ang kuwang no mawala na gid maong kayo karong mga oras na kompleto ang atong mga responders dire no sa atong nahimutangan taga fire taga disaster taga Tarsier 117 ang higala naatanan ang atong mga responders aning maong sunog pero samtang madong na mawani kayo nagkadaghan pa ni mga tao dali sa itong nahimutangan no? Huwag tang na social distancing ani
Isong. Mamatay may. Okay, wala itong kayong nakita, no? Parang aso nila itong makita din sa itong himutangan mga kaigsunan. Mag-usab na may utang ta diri sa may Calceta Street sa Barangay Cugon din sa siyudad sa Tagbilaran. Aning Leopoldo Blanco compound. Mao ni ang nasunog karong mga orasa. Kining na itong himutangan ibabaw lang ni gamay sa St. Jude Hospital, no? Aning Barangay Cugon sa atong dakbayan sa Tagbilaran mga higala. Atong mga responders, no, nagpadayon sa ilahang pagpatay sa kalayo ning mga orasa mga kaigsunan samtang wa pa ni human o nagpadayon pa pud ang kayo sa sulod nga bahin aning maong kining ang struktura mga kaigsunan, ha?
ni no ang sitwasyon karon. Medyo na wagtang na ang gayong atong nakita dinhi sa atong himutangan. Atong nakita karon baga na lang aso. Unya nagpadayon ang atong mga kabumbiruan sa pagpasirit tubig no. Ditong napita sa luyong nga bahin at inyo makita. So mani ang kasanta nga sitwasyon pag-usab ni mutang ta diri live sa Calceta Street sa Barangay Kugon dinhi sa siyudad sa Tagbilaran mga kaigsunan sa nahitabo nga sunog mga kaigsunan. So balik taon yang taon-taon atangin ninyo ang kompletong detalye sa atong mga balita sa radyo o sa Monya po sa Tagbilaran by Night program no. Tangipod sa Bohol Chronicle ng maong balita mga igala sa dugang pagdetalye aning maong sunog. Sa pagkakaroon, mao pa niya itong ikapakita ninyo nga sitwasyon. Ang aso-aso nga isaktura nga padayong paningkamutan sa itong mga kabubiruan nga mapatay ning maong kalayo dinhing dapita mga higala.